mangutana unta ako bahin sa larawan. Kay ingon mang gyud ang laing mga reliyon nakasala kuno kita nga nagampo sa mga larawan. Okay? For the friend? Ang Simbahan Katoliko Romano wa gid magtudlo nga the Roman Catholic Church wa magtudlo nga ang images, relics o images nga gisimba o giampuan ingon nga gitawag og adorasyon. Ang mga images gisimba ingon nga venerasyon. So atong i-qualify na Sister Yuli kining gitawag og three kinds of worship nga ang number one mo ning gitawag sa idolatria. Nasa Salmo 26:4 nga hataas nga pagsimba mao gyud ang gitawag referido ngadto sa Dios, supreme worship. We adore God alone. Unya ang veneration referido sa kining to honor and relics and images. So sidunggan gitahod ang mga larawan. So muna nga ang dulya gitawag nag dulya. Unya ang hyperdulia referido ni Virgin Mary. So special veneration. So atong i-qualify para masabdan nga kining pag-ampo sa mga larawan pag atong i-explain para masabdan nga dili na haruson nato nga ingon nga adorasyon nga pagsimba kundi naay veneration referido sa estatwa, sa reliquias, images sa mga santos. Wa manudlo ang simbahan nga gisimba ingon nga adorasyon ang larawan. Kung naa asang libroha sa Iglesia Katolika Romana sa Catechism of the Catholic Church, Fundamental of the Catholic Dogma, Our Catholic Faith Manual of Religion, ug sa Biblia, uban pa mga libro sa Iglesia Katolika Romana. So there is no Catholic doctrine that the images will be worshipped.